Mga mamaligya yung imahe dapit sa Basilica Minori del Santo Niño sa Dakbayan, Sugbo. Nasagmoyo tungod kay apektado ang ilang panginabuhian sa lagda karon nga gipatuman sa Dakbayan, Sugbo. Samtang mga pulis nagbantay sa mireklamong mga vendors aron masigurong mapatuman ang minimum health protocol. Ano ang report? Buntag pa lang nakapwesto na ang mga pulis sa Plaza Independencia sa gikinakdang rally sa mga vendors. Pasado alas 9, ganinang buntag may abot ang kamayang grupo sa mga babaeng vendors bit-bit ang placards. Ginusosab nila ang ilang manifesto sa tent nga temporaryong ipunduhan sa probe. Apan nagdumili ang nahabiling personnel sa pagdawat kay wa diha ang ilang labaw. Gibili na lang sa mga vendors ang mga dokumento. Kay kung mong tanahon, sir, unsa may nakadiferensya sa karang parking fee nga naadyo sa kalsada. Samantalang kami naami sa sidewalk. Ha? Pidpid pa gamay. Karon gipakuha gidemolis mi atong October 15. Gipugos may pagpasuod sa tindahan ni Conchita Tan. Kay kaparti mi sa Ginoo, kaparti mi sa simbahan. Kung asa ang simbahan to apod mi nga maninda. Kaya among baligyaon parti sa Ginoo. Samtang gihatagan sa kapulisan og 15 minutos nga makapadayag sa ilang sentimiento. Dili ni ingon nga pag-intimidate nila, in fact nakita man ato man silang gitagag higayon nga makaistorya. Nangandam lang ta kay base pud sa mga nangagi nga mga eksperyensya nga na may mga sitwasyon nga nahimong gubot. Gipasabot sila sa mga pulis sa patakaran karon busa mipatuo sila apan didto na usab sila mulahos sa Cebu City Hall. Giapas usab sa mga pulis o gipasabot na usab hangtod na mauli ang mga vendors. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.